presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tarang mga kaiksunan mga kasama, awhagon ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyaman Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Catalino. Kini gibotag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan, ang ato magtatampo si Catalino. Problema bahin sa akong anak nga ambisyoso. O kung ano na problema ko, ingon mong guniini ang mga paghitabo. Ay, suhe! O sabay sigihan ni mong tanaw sa dakong bahay, ha? Nga atong atbang diri. Kano sa makabay inaana taon kadako sa itong silingan tay Catalino, no? Muhuman kag eskwela, kana makagraduate ka sa college. Ngita kag nindot nga trabaho, ug dako ang sweldo. Oh, magkapalit ka ng sama kadagko na lang bahay. Ako sweldo taon ka tay kataon nga, huwag mataon ko ng biskula. Paghilom! Gipes ko labitaw ti ka, pero sige ka magkating klases. Ha? Makita na ka pirmi nga nagduwa na og hantak. Bay, Jerry. Asam ta karon ha? Ngita at kwarta. Asa mo matay. Ay, sura pangitaon ng kwarta. Sa'yo man kayo, trabaho ta. Kana bay, kita ka na? Bay, awa, kanang purlon nga hinay kang dagan. Kita ka? Oh, hinay mo ginamdagang purlon bay. Malagi lisulti. Paingon sila silbahan kay bisahan pa bang patay. Oo nga. Dali bay, pinarudyor tikil nga doa dali. Asam ta Ay, bay? basta, kuyog lang ako. Ha? Kuyog ako. Ano naman? Ay, basta lang. Kuyog, panutaan ng kanang minatay ba? Unsa? Dali bay, dali. Kuyog, tas pandon. Ore! Kawawa ni. Sagil lang ng mga nagilak diha na boy sound. Oh, dito ko karon. Wow. Ay, wow, diha kwarta na ni. Mida wala sila kailan na to. Kaya kita lagi itong kwarta ni. Mawaro na. Wata biti ba ako lang. Daw. Kita sa mga. Oh, agay. Oh, sana. Kita eh. Ha? Sumibang, tabla na. Hindi ako tabla. Liban ako ni mo. Hindi ko tabla, man. Liban. Punita, tarawa. Tagbit pisos ni Bakbuk. Punita na yun. Binubaon na ang dana. Punita! Kwarta. Dali. Dayon sa Mumbai. Dali, dayon. Dali ba? Mauwaw ko, Jerry. Ay, sus, lami, ay, kita ng mga bilay. Ayaw ba? Hindot kay kagtingog, ganahan kay ko. O lagi, ay, butay na sa katay, tata katay. Niala day ka, Jere. Atay? Siya, tay. Ay, Palungon ka karon. Jerry, nahatlo ko sa imong tatay pa. atay. Atay na sa'yo. Unsa ka ba? Atay, tay, ako, yam si Lolo.
Pilay mo edad, Inday. 16. Uy, hinuo ko dyan. Abadlong ka man. Iuli na, ha? Iuli na sa ila, ha? Kabata pa na. Ha? May sangaray ka ng kalakihan, Tawa dir. tayo, isang taon kaya. Ako ripila ni mo, nga na ako yung bisay sa Diyos. Bisa na la. Bisa na. Lahir na baro na ang mga batan noon kay hat na kayo. Hat? Iliw niya mo makapugong. Kuan kining hatay tay katalino kining dili niya kanang katay lino ay tatay katalino ay Na. kana pay kanang naa na kay ampo kundi bi kapug Hilo! uyab si lolo. Paghil. Wa pa kay taro ka trabaho, undo. Ay sus katayon ni si kuan si inay lolo bida. Unya daghan ko trabaho tay. Ang trabaho po imlikay po nako sa taman nana. Ay, umbut ka na mo, dire. Ay. Kinsa na ang babae katalino? Uyab ng Jerry. Uy, kabata pa. Unya, tungang gabi naman ron. Dili pa na ninyo papaulion. Gipangita na nas ginikanan ron. Ay, soy, dire, huy. Ano tay? Tungang gabi na. Ay, bawa ko tay. Paarbot lang. Mutuwa na ni siya karutang taon. Ungo ng babayhan na, Jere. Dili na bigay. Bida nanay. Joke na may bata kingal. Mahadlok naman kung mupauli sa amo, sir. Ihatod lang ko. Ha? Ito? Bida. Ano yung tatugoy? Sige. Kini. Murag mani. So, ihago ni mo, bay. Di size ang Diyos mo, yap. Duta. Waki man si Kitata silong be. Duta na, be. Sa taon. Di mo muli sila, ha? Gikatay na lang ako. Kasi katay. Rabula na sa makadagan. Gihuko ni mong tinay. Mutumura. Noon sa... Nagdog mo. Sila sa nanay may gawin kadogoy. Basta. Ikabiyasan sa niya. Hadlok siya ka mapriso ko. May sigaray ko ng 16 anyos. Ay, unsa man na si Lolo, dire. Wa na pangitaas siyang ginikanan. Usa naman na kasi mana din his ato. Di ito sila atay. Di naman siya dawaton. Kay, Ako lagi ko na ilang anak. usa. Lagi. Unya, may ikabuhi ka na. Na ako'y buhi tay. Pero wa pa ako'y ikabuhi. Na, naigon. Hapit ng Pasko. Unsa man kalulo mo, mukuang kam uban ka namong katalino, aron ba ka malingaw? Asa man mo naminga? Manaigon mi aron makakwarta. Kuya ko ninyo. Kamo ka mukanta. Kamao. Maayo kung mauka na, lulo. Ala, sige. Uban na mo og manaigon ta. Kasadya ni takra. Ni, murag kapagawon naman ko eh. Daghan na tag mga bay na daygunan. Luuya nato, uy. Kasagaran dayguna nato tag 5 pesos na ihatag. Ay agwan talanta kay buwan man. Nangitam ta kwarta. Murag ni Kato lagi nga akong tutunlan. Apagaw na jud ko ini. Pauli na lang ta eh. Unya na tay, uy. Mamaulit ta ka ng daghan na tag kwarta. Unya, kay karata ba niya akong tutunlan ni taon? Ako nalay kanta. Lala. Alipay na lang po, Miss Mingga, nga ni uban among si Lolo, ni uban sa among pagpanaygon. Kay makatabang man siya namo sa among pagpangantaw niya ni Panaygon. Ubay-ubay na mig, nadaygunan, og medyo ni katol man akong tutunlan, o gusto na akong mamauli na lang mi. Pero mi pero mas Lolo, nga siya na lang kunoy mo kanta. Dinitanim bayan manaygon ha. Dako ni gihatag kay makauyon man niskanta ni Mulolo. Yosa, so may katahon ni mo, Lolo, ha? Kanang kuan, kanta para Pasko.
Nahala. Ayaw lang kung pasa ka ng kuani, ako lang akapela lang ko ha. Di ay. Sige. Nalaya lang yung Nalala, katalino. Sige. Sige. Ang bituon sa langit nga misidlak Eh, eh. karon Ay, dili sa Ginoo ko. makahayag sa kanato midan. Ako rin ako mga ilog at ako kayo madugigil man. Ha? Magpalayo na din kadagkorbos ni Ponserong Dogerman. Unsay dugirman tay? Ay, dili na dugirman o katalino. Duberman man na tay. Doberman? Paghilo mo, usama yung Doberman, ha? Dogerman, kay Dugod, ha? Usama ng dog, di Dogerman? Ay, Jojo, ikaw ba na? Ala, uy. Unsa nang papel nga imong gigunitan tay? Ay, bill sa tubig. Ay, tigbayad naman day tay sa. Mubayad na ka? Oo, unta. Ako na lang ibayad anak tay be. Ayaw na lang, Lolo, kay basig dili ka makatultul. Tuduy lang ko kung asa mo bayad tay. Ay, ayaw na lang lagi. Tawgahin o Jir. Abing ko ta, teka sa ring bigay. Moto di ko opisina nila, aron mabayaran tubig. Di niya ang bill kang kwarta. Ay, sa nakalibo, ha? Doon na pa sukli kay kuan ra may bayranan. Pila, tay? 898. Mauna. Maura na yung bayranan, ha? Lipat-lipat ha. O ha. Oy. Igmatag ngayo ang inyong mga mata. Sige ba? Kung asan ko ibutang sa tulo katabon kang dapita. Ibutang ang usa kalibo ha. Tanawa. Ay, maragilad-ilad ka. Usa kalibo. Ay, klaro. Okay, ready na mo? Klaro eh. Ups. Abdi ka inyong mga mata. Itapukan mo sa mga Pusta tao. na yun mo. Pusta din mo. Ah, Kaya bida. kung makatagaan mo, asang kapitan kung ibutang ang usa kalibo ninyo, anak ini. Okay. Nya. Ibutang na inyong ipusta. Pusta na inyong kwarta. Sige, ready na. Ready kitsit ko Ini ibutang sa yung klibo pusta. nga ako ibayad, wes tubig, we pusta ko ni we. Kananas to nga. Nagbutang ng kwarta dahil nibutang niya ang liso. Dire we. Butang niya. Sa Okay na mo? klibo. Oh, ano Ha? na. Okay na mo, kay Ukman na nako. Kinsa ka ang kadakog ninyo, no? Ay, Ready? sus. Ready, get set, go, open! Opsa! Kadaog ko sa. Kamusta gusto nga nga bahin? Daog! Yes! Naabot ka na dahil, Jerry. Ay, magsukli. Makipalit mo ng tubig tayo, uho mo kayo. Darang sukli tayo. Uy, sobra man eh. Kada wata lang tayo. Uy, nanikas-kas ka, sir. Ha? Uy, ibalik na dito, ha? Iuli na sobra. Bida. Di tao na matikas taon si Roger taon. Buutan ka na si Roger na sa MC na pala yun eh. Ha? Iuli na kung sobrang sukli tayo. Huwag panalitan sobra. Di na sobra tayo. Ako rin daog sa lipat-lipat nga. Duwa baka ng dool. Bitaw ko ng sa akong gibayrang tubig na may lipat-lipat doon. Nakadaog ka di ay. Doon na di kay kwarta nga gipos. Para bayad sa tubig tayo. Kung sa klibo tayo. Mo ako gipusta. Ursa? Oh. Kung napildi pa ka? Aw, napilti mo ko tayo. Maputlan na ng tubig tayo. Ang ligo lang ta sa paa na tayo. Ay, kinuo ko kanimo. Ambisyoso gini akong anak si Jerry. Kaya nangandoy mangunin siya ka magdato. Gipulaan siguro sa kinabuhing pobre, mangita yung paagi nga makakwarta siya. Swerte ko man sa mga anak ka. Kapila na sa ni pusta og swertres, kadaog. Ginagmay na hinuon. Pastila. Nidako namang bayaran na nato kuryente. Ako niya na bayari tayo. Tuo ka kuryente. Dili, mahimo diri, oy. Bati nang ngit-ngit ang atong bahay. Ay, mangita ko paagi. Wata ko din kay manghuwag ko kwarta sa imong uyuan nga si Takoy. Takoy? Oo, Takoy ba? Aw, di ba tayo? Sige tayo. Mayugan ang kinakahuwam kong Takoy. Ihata ko ni dayon kwarta kang Jerry aron dili ni maputlas kuryente. Oh, bayad yun na ha. 2,000 pesos na, Jerry. Ay, oo, lagi tayo. Sige. Wala no, ay imong 2,000 pesos, makapil na kag rap, wala na pre.
Kada ko lagi no. Ulagi pre. Palit ang rapol ticket pre. Ha? Makadaog day tag sakyanan mo palit na lang. O palit tag kadato di pre, palit tag kadato. Ay, ito, pre. Kinahig kwarta. Madaog ta palit sa sakyanan, pre. Pida, no? Apel Sakyanan ha. daw. Dusmil mo niya, palit og rapol ticket para kasi Ay, ikaw na. di mo swertihon, makadaog og brand new car palit. Apel, pre. Usap-usapan mo ni Kitsaron, be. Hala. Ang rapol ticket nga akong gipalit. Uy, nakadaog. May new car na ko. Thank you, Lord. Thank you. Ang napildi ang akong 2,000 gihatag sa tayo katilo para bayad ko rin, di. Usaw mo na ako. Nabuwag ang dire. Ay, saon nga namasin, matawang ko kadaog sa rapol ba? Nindot ko kay preview tayo, brand new car. Mapaybawan ka tayo kung kinsa yung kadaog sa brand new car tayo. Buang-buang ka man ay. Hinuwaman pa ganito na akong kwarta sa imong uyuan. Gago ka, buang-buang ka. Ay, tatay, ay, Batid ka ay, ba naman? Hindi. ay, tatay! Ako tayo kanilo! Kanilo ako! May batain spoil kay mama's boy. Lal, Jerry, luuyan ni mo. Nabunog kag maayo. Hubag kay imong matao. Ang duhag yun na black eye. Naulian ako dahil katungog ko tingog. Papa di Jerry, uy. Saon na ako taon. Batog na tayo, lolo. Ha? Higda na diya, batog na to. Lano? Sakyanan. Kanindot. Nagparking atubangan sa Mumbai. Hala, kapag uso sakyanan kasinaw. Ugma pa mahibawan kinsay makadaog sa brand new car tay. Giswerte si Jerry. Mauna sakyanan na yan na daog sa rapol. Ay, dire, ay, pagmata, dire. Ay, dire, nakadaog kang sakyanan. Ikaw ba Catalino Bagsik? Ay, ako, sir. Butan ko, sir. Apelido na ako ng bagsik. Maunang sakyanan nga nadaog ni Jerry sa rapol kagahapon, sir. Sa daog, ha? Ako ng service. Tigputol ko kurente do. Ako kay akong putol inyong kurente. Kaya ako makabayad. Usayngan. Jerry! Dire! Talino, sakay! Tatay! Animal ka. Putlan tas kuryente kay wadi ka mo bayad gahapon kay gipusta ni mo rapol. Tatay! Brand new ka. Tatay! Iwasot ka. Ay! Tatay! Napalimutan ko atong higayuna. Iputlan mis kuryente kaya ang kwarta nga akong kipada ni Jerry nga 2,000 para ibayad sa kuryente. Wa man ibayad. Kay kibalit niyang rapid ticket kaya ang premium kuno brand new car. Asa ka brand new car? Perting bunuga hinuon niya. Mo niya akong problema sa akong anak na si Jerry. Ngit kayo mong bahay. Usay po buhaton in taon. Palihog tambagi ko ninyo. Usaman kung kamo pasultihon katalino. Marvin Rhino, ulabi ni Arnold Galisti. Atong amigo niya dong si Ridin Cabrera. Ridin Cabrera, nanik kabaro. Nabaro, ngumubok kay tilyang manok, nakapihag ng Japon. Ako isahan ni Brada Nika. Indror gini tadan. Siya gigatag mga impormasyonis para nimo. O nya sa tanan atong mga kaigsunan, belated fiesta di ay sa ato ang Nuestra de Lourdes. Unsa di siya? Nuestra de Santa Lourdes. Unsa di siya, Bam? Unsa di siya, Bam? Beretsa Lourdes. Beretsa Lourdes.
Nuestra Birhen sa Lourdes, salamat. Pipista inyo tanan sa tagapunta. Thank you kayo. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. si Catalino, Ate Pres. Catalino. Si Noy Catalino, kanang iyahang anak taon, Ate Pres, kanang murag, ang ambisyon, dato, gusto ba dato, niya, way trabaho, way eskwela, wa tanan. Pero ambisyon siya, gipaagi niya, sugal iyahang pangambisyon. Ano, sa ay makadaog ba sa siya, Ate Pres, pero katong last nga, gisugal ang 2,000 para sa tubig, iyang ibayad, wa siya kadaog, Ate Pres, napildi siya. Yan na ini adto dito gasakay sakyanan ni dot kayo. Ay abi nila ni Noy Catalino og mao tay premyo siyang anak taon nga si Direk di ba mo Ate Pres. Mao ba ito tao nga muputol siya daputlan sila no paybaw nga giputlan sila kurente. Saol nga Ate Pres. Ni bunala dumayo yung anak luoy kayo. Mao na nga karon bunog taon kay si Dudong Chire. Ya, wa sila na himo ato. Saon ko niyang anak ambisyoso man kayo sa kanang gusto magdato. Siya na lang ito ni bayad, no? Yung abahan sa kurente. Kay, ang iya anak di man kasaligan. Bigyo Ate Pres, kay kato pirmiro ipabayad sa tubig, iya mong yapong gisugal. Swerte ito, kay nakadaog sa kribo. Mao na. Karon kay 2,000, bitik-bitik ra siya gi panidaan sa to siya, maor mo yapon to mga tawana. Ang nagilad-ilad niya karon, maor yapon to atong sa una. Gipan-an ra siya ato Ate Pres, gipan-an ra nga para mabalik ito siya og sugal. Mao na nga pilde doon. Karon wa na sila ikurente Ate Pres, looy kayo. Looy lagi. Nasunod, ikaw na. Ikaw lang Noy Catalino, adto ikaw matod. Catalino? Oh. Ikaw Noy na Catalino, bayad. ikaw na bayad Noy Ayaw, para ayaw. safety kayo Noy tino. Oo. Bot lang. Basta ako para Ate Pres, kung sa bagay, mga buutan man yung mga taong lisa, kay mga hindi bayad, bayaran mo Isa yun. na Lisa. Ha? Isa na Lisa. Igagaw nang sila suwiwi. Yan ang pagbang ko suwiwi. Stilan. Buutan kayo lisa kayo mga pagbang ko, Ate Pres, kay bubayad, tarong. Ano, hindi tindana, sila bambam, sila wiwi, bayad ba, lapay, sa mga talapay, buutan kayo. Para bayag lang. Bam! Unsa ba imong ikasulti di bang medali bam? Kay humutar bas gimong tusted di Ate Jinjin oh. Humut kayo. Paig dili. Dili din sa una paigon na ni Ate Pres kayo sa di ay sakit man ni auntie. Yan ang tuyoon. Imas mo niya. Imas mo. Sure na, Gina, ha? Imas mo. Tuyoon Imas mo mo. paig. Bam, usay mo kayaw-yaw eh. Kining iyahan, no? Ang ako jud nga pagtanawan ni ning iyahang kinayan, kay tapulan jud ning tawhana. Si Catalino? Dili ka niya Si anak Jerry. pa. Anak. Tapulan. Sige lang ko. May nasiri nga Onipuryo kada tiganta sa Santo Niño kada. Jerry Repuryo? Operiano. Operiano. Ano si Juan, usas mga champion sa DYHP sa una. Tapulan ning tawhana, gusto niya ka ng kwarta nga dali ra kwartas hangin. Aha. Oo niya. Dalibo ko nga nung ganahan sa ng babae makikipon nga wa ni si klarong trabaho. Wa sa eskwela sa unang eskwela magsingkating classes. Na diri ay kung ari ka diri sa panultihon 15 versikulo 19 tunukon ang dalan sa taong tapulan apan sayon ang agianan sa taong kugihan. Aha. So ang taong tapulan doon ako'y nakamatikdas na silingan na masunat, matay naman ni noon to. Ay, noon mo mama. Ano mo na si Kuan Manoy, wala lagi na siya yung para sa tuwa. Baol may tawag sa mga umas uslom. Paano lagi na Manoy? Wala lagi na siya baol sa tapulan. Di gusto magbaol kay hadlok ko ipakag hulmigas. Bangas ka. Okay, magkubata nabi dagang hulmigas ba yung pangguna. Pero ban, dili sa inyo karon ang sa Oslo, buwan na kayo nano magbais no, kayo tusuggoy. Ay, payaita. Tungod pa na ay madagang resort ba, panalitan ka na mga resort nga, mountain resorts. Walibwag mga manggong lasang, Okay. nalayas na irong to, nahato na. Ato sa mo. Mao lagi, grabe ko kayo dito. Tuwa ng merkado, nag-shopping ng mga unggoy mo. Sa una, ang unggoy sa una, ang unggoy sa among gulyat, hadlok og taom, hadlok og ero. Karoon, bugnoon ang ero, ay. Bugnoon tong iro kuno. Kalamira, kamaura ba kayo mo liso, magpokpo sa bungas lubi? Pero tayo makaliso. Mas pa kayo. Ang mga kamuting kahoy, kauton. Pero ang uban bang no, dito sa Leyte na magyapoy daghan nga unggoy dito. Ang ilang taktika ko no sa ato sa lisigutan na. Ang ilang taktika ko no nga dili kwaon sa mga unggoy ang kanang bada ang
bungas mais bam, ilang butangan og itis sa manok. O kay ibang gusto mo nagsigi nila. Oh, O di man sila ganahan og baho. oh. Mamatay man sila kuro ana. Unya dako ka guma, mada May pangunggoy no, di ka nahagbaho. Oh, isbabina ka na. Olimpiado kay na sila. Oh, Pedro ay. Pedro, di yun. Ganahan kay baho. Oh, kay mao man ay pagamatian nato na baho. Ha? Anak ta mamatay sa baho ba man sabay ka ba? Basta na baho makamatay na. Matay na Lain ko. Ano man? Agani baho mabanhaw ko. Kura ko ay pasultihan.